Ay mga paps, magpalitag saging lakatan dito sa may Andres Abiliana mga paps. Dito palitan mga paps kay brato kayo ng saging. Tag sa sintarang kilo. Manang muadto ta. Ini nakadalag traffic diri mga paps kining mga reverse sikad. Hinay kayo mo padagan. Kapit na tumabot mga paps. Dinupit na yung saging pero mas nindot at ang pikas mga paps. Kay bago pa kaya ba? Uy, wala na may saging sa mga paps. Balik ta mga paps. Tataglain. Una si saging. Kuan lang ko Kining katong makauna, tunga. Oh, kana makauna, tunga lang ana. Na mga paps, nakapalit na tao og saging. Balik to sa balay. Litagi mga paps. Balik na to sa balay mga paps. Medyo gamay kindalan diri mga paps, manang mag-camping kita kay gamay si piyat nyo makasaghid ka. Gamay sa dalan.